Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Pero tinginan ka ni Ma'am Irma. Ay, matuot lang pad ka. Ay, kay medyo toka naman. Ay, Shalan. Kinsa man ron? Ay, akong aplihan. Kay pasin og si Inday Cheryl na ning niapon. Ikaw? Kumusta naman si Nanay Erma? Ay, Shalan. Ay, nanong niya ka din eh? Giyon sa mo pagkasayod, nga naami din eh? For your information, huwag butang nga dili masayra ni Franco. Ah, kaya wag na mo, God. Lupig pang NBI ni mo, na? Kaayo. Unya, may I come in? Ay, dele, God. Nga nagutaon nga musod man ka din eh. Ang maayo pa, lakaw na lang, kay madistorbo ang pasyente. Gusto ka nga akong balpago ng imong talinis kasuwang? Tiguang? Hala, mao ba? Hala, sige, suwaye. Kay ihandos ko ng naong mong murag irang gilagit. At di ay ha? Nakapaway na tingali si Nanay Irma. Mubalik na ko dito siyang nahimutangan. Maayo ka ni kina si Father Amaro. Kunwa pa ang iyang pagdasig o pagmaymay. Hayan, mawadan ako ugana sa kinabuhi. Kung dili ko ni mo pasudlon, pues, kulatahon di ka. Oh. Angay pa magani unta mo magpasalamat kini kahin kog panahon ninyo aron mo duaw kaninyo. Unya mao na hinuon kini inyong i-pause kanako. Ha? It's so unfair. Ikaw ang unfair, Franco. Cheryl. Oh, kaayo, Franco. Tugod kay wa kay respeto. Dugang pa. Wa mi magkinahanglan nimo. Nagkasabot ka? Nagkasabot ka ba, ha? Nya, wa kay batasan, Franco? Wa kay modo nga pagkatao? Na ako'y batasan pero wa lang mo kao yun. You know, Cheryl, angay ka pa unta ka rin magpasalamat na ako, ano? Kay nikahin ko kikong panahon aron ipakita nimo nga doon ako'y pagtagad o pagsakripisyo tungod og alang nimo. Ang nakadaot lang, kay wa kini nimo hatagi og igong gibagaton. Why? Nga naman. Tungod kay wa ko'y gusto nimo. Mao nga pahawa na dinhi karon dayon. Ah, is that so? All right. Bueno. Mobi ako pero mao kinitiman eh. Wa pa kita maghuman, Cheryl. Kay wa gyud madungog ang punto nako ba. Wa madungog sa Philippine history nga si Franco balibaran na lang ni bisan kinsa. Hoy, hahawa na, oy? Kay kung dili ka mo pahawa, akong tawgon ng gwardiya din eh? Pitigil kumabot sa terminal. Uy, yun na nga. Parang magnakoy na kalimtan. Gusto. Ang akong si Colgate. Tuam na to sa ospital. Yay. Dara ba dito ang iyawis kong kwarto? Basta na nausam ka. Marami nung kong amnesia ini. Bye. Pwede mo balik ta sagi kay na ako'y nakalimtan? Sige, may problema na siya. Salamat, bay. May gani kay nakasakay na ko sa elevator. Adro ko sa kwarto rin na Irma. Yun na. Ito na may tao nga ika-istorya sila si Cheryl o Isabel. Ba sinudo na kay gisaligan siya? Mao nga wa ka mo hatag og panahon alang nako. Cheryl, Isabel,
Naday ko yung nakalimutan. Nabilin sa sod sa kwarto ang akong sick colgate. Sige, Father. Manood na ta. Pare, di ka no? Oh, pare ko. Ikaw, kinsi ka man. Ako? Oh. Kaaway ko sa mga pare, no? Oh, Hala, ito, pader. Tanan sa sod, pader. Sharon, pasag din na si Diha nga magyaw-yaw. ayaw lang, nagsabel. Palihog lang kong kuha sa kong kit dito. Ito ang kolor sa gisudlan na to. Basi na niyag matugaw pa si na Irma. Ayaw, sige, padre. Palihog. Ang mga mata ng tawana. Kalain tanahon. Siga kayo. Ibog ka na ako. Oh, Dituto ka man ako, Father Amar. ngano nagkailan ka na ako? Doon kay YB sa unsa nga dili pa ibaw ani Franco. Sa tanaw na ko doon na kay laing tuyo mao nga nagbinuutan og naghatag og pagpakabana ni Cheryl dili ba? O sibot mo ipasabot? Ay pamakak do biday. Sa pamakak Father Amaro mo. Doon na kay laing tuyo ni Cheryl nga sama pod sa kung tuyo di ba? Dili ba Father Amaro? Dili ba? Ay napamakak. Sana ba ginapamakak Father Amaro? Doon na kay laing tuyo ni Cheryl nga sama pod sa kung tuyo. Dili ba Father? Dili ba? Dili ba? Dili ba? No, nasayop ka. Dili. Kung doon na may laing tuyo si Father Amaro, amo na ng problema, Franco. Mao nga magkalakaw ka na. Oh, saman tong giingon ni padre, ha? Kinitingalin gamay nga pag. Ako ganing aplehan, be. Maugyat. Ni ay bendeta o kresipiho. Mao tingalin eh. Ako kahang sabligan si Franco ining bendeta, no? Aron mahuwasan siya? Mao gina ko bagto. Mao na ko bagto. Mahimo pa? Ah. Ayaw pag-iskandalo din ni Franco. No. No, Cheryl. Wa ko mag-iskandalo din ha. Nag-enjoy na ko sa pagpakikabildo nining inyong Cora nga may pagkapalikero, Mau ba? babaero. Mau ba? Pero nga nagutaong mapalakiro man kong nga unta. Mas may unta to. Gwapo pa ko sama nimo. Oh. Yeah, bitter you know that. Pero, be careful, Father. Kay base magmahay ka sa kawahian. Pahawa na, Franco. Palihog lang. Oh, come on, Cheryl. You're too defensive, huh? Defensive ka lagi. Don't tell me nga doon na kay pagtanaw nining pari, ha? Igo na! Saba! I'm just telling Hoy! the truth. Franco? Yes, nga no? Dili ba niingon man ka nga kaaway ka sa mga pari? Dili kay sa mga pari lang, kundi sa tibuok simbahan. Ang kumauna, kini ang angay ni mo? Unsa? Bendita aron ka mahuwasan! Ots. Ang uts ka lagi. Uy, sukod sa baos! Magkita na gyapon ta. Bantay ka lang pariya ko! Kinuo ko. Usap tuwing tabuha. Ay, pader, dili ko magkatuo, pader! Unsa man ang pagkatao ni Franco? Ika. Amot lang. Kung gusto ba ko sa pagdura. Wala, sa magining naa sa salog, tom nga librito. Ay, ako kan po niton. Ang Isabel, unsa ka na mo gipunit? Hala, pader, librito man ni nga lubos itong padre. Ay, niya pader, tanawa! Oh, abi ko. Oh, God. Dili. Father, ngano ka? Unsa imong nakita niya ng librito, ha? Unsa, Padre? Kasakit sa akong kalawasan na ko sa akong ikanikot-gutan nga bindita. Magbayad ka mo sa inyong kipuhat ka na ako. Magbayad ka mo. O siguroon kung ikaw ang mag-una, Father Amaro Cervantes. Siguroon ko ka na. Ano na yung lagway sa kanding sungayan? Kini siya ang simbolo ni Satanas. Usa kini ka Baphomet. O kining simbolo, kining naghirig nga bituon. Usa kini ka pentagram, ang symbolic counterpart sa Baphomet. Nga sa ato pa, si Franco, usa ka worshipper ni Satanas. Posible. Apan,
Di lang una kita mohimo og pagkukom. Ako tiguan kini mo ang librito. Akong tunan pa kayo. Siguro kung pangitaong kini ni Franco. Usa kini ka ritual book nga ilang gamiton. Panahon silang mga occult practices. Ala, siyalan man good, Father. Unyaon sa may buhato na mo karon, Padre. Kinahanglan magmatkon ka mo. Ha? Mas maayon ang di ka mo kumpiyansa. O sige, matulog ko sa parokya. Apan, mubalik ako. Magtigsa na ilaon niya ta, Cheryl. Father, nahadlo ko. Please, ayaw lang una pagbiya. Okay. Ako lang yung tawgan sa Teddy Bino. Gabi naman po. Musayo lang niya kugikan ugma. Akong himuon ang pagtuon ining librito. Mas maayo hinoon, Father. Sige, Father, oy, anhin nata sa sod. Kalakot ko kayo. Akong himon karon ng akong ritual. Kinahang na ako pangayon sa akong attached spirit ang paralipod. Akong pangayon nga masilutan kang pariyaga. I will take you as my personal enemy, Father Amaro Cervantes. I will burn the Catholic Church. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!